Samtang tabog kita sa mga detalye sa mga balitang regional karon nga puna mga kaamigo patay lawas sa usa ka lalaki nga nakita didto sa usa ka fish pond sa Ozamiz City. Posibleng ilubong na lamang kung walay book claim nga kabanay. Alang sa dugang detalye sa maong nga balita na report ni kaamigong Aldren Dilyama. Balita sakto sa hapon. Posibleng ilubong na lamang ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga nakita didto sa usa ka fish pond nga napalgana sa usa ka fish pond sa Purok Dagatnon, Barangay Maningkol, Ozamiz City. Mao kini ang gibutyag ni Good Samaritan Funeral Homes Manager og Tinago Barangay Kagawad, Honorable Jansin Tagal. Sumala pa niini wala paghihapon maila kung kinsa ang maong lalaki. Adunay nisubay nga nawalaan og kabanay gikan sa Lagunglong, Misamis Oriental. Apan dili kini mao ang tao nga ilang gipangita. Kahinumduman nga niadtong pitsa 20 sa buwan sa Disyembre napalgan sa mga mananagata ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga gibana-banang nagpangidaron og 50 anyos kapin kun kulang. Nakasuot kinig puti nga t-shirt og walay gisuot nga underwear. Matud pa ni Kagawad Tagal subay sa investigasyon sa mediko legal og kapulisan pagkalumos ang gikamatyan niini. Iyang gidugang nga walay nakitang foul play o samad ba hinuon sa lawas sa biktima. Dugang pa ni Kagawad Tagal gi-shoulder sa padayon asenso Ozamiz Administration ang galastuhon sa namatay ug ang paglubong unya sa patayng lawas niini kun ugaling wala paghihapoy ka pamilya nga moklima sa maong biktima. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Dilyama sa XMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Sa mga detalye sa mga balitang nasyonal karon nga puna mga kaamigo, mga pulis gitugutan nga mag-avail og Christmas o New Year break karong holiday season. Kamigang Mar Alawan alang sa dugang report. Balita sakto sa hapon. Taliwala sa nitumaw nga new leave policy, giaprobahan na ni Philippine National Police Chief of Police General Benjamin Acorda Jr. ang paghatag og Christmas ug New Year's break sa mga pulis. Tumong niini aron nga mahatagan og kahigayunan ang kapulisan nga makauban ang ilahang pamilya karong holiday season. Apan gitino ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jen Fajardo nga aduna kay tugbang kondisyon kung mag-avail ang usa ka pulis niini. Gitinaw ni Fajardo nga mahimo lamang muuli ang mga pulis sugod sa alas 5 sa hapon karong Disyembre 24 ug Disyembre 31 hangtod alas 5 sa buntag sa Disyembre 25 ug Enero 1. Kinahanglan usab nga mo-report ang mga pulis sa mga police station nga duol sa ilahang panimalay aron masiguro nga makaresponde sila kung kinahanglanon ang ilahang mga presensya. Dunga niini subli usab nga nagpahinumdom ang kadagkuan sa PNP ngadto sa ilang mga ginsakupan nga likayan ang pagkahubog ug dili gamiton ang ilang mga armas sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Tungod siguradong mag-atubang sila og tukmang kaso ug posible usab nga mawagtang sila sa serbisyo. Saktong balita kami gang Mar Alawan sa 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.